siya dito second floor sa iyang balay, ninaog siya og iyang giablihan ang iyang balay. You know what, pag-abri ganyan sa iyang pultahan, nakita niya may usa ka yawa gawa sa ilang balay. You know what, pagkakita niya tatay kay ang yawa gasiga man pula man kay mata, gibundak niya ang pultahan og nidalagan siya dito sa iyang higdaanan. Naghilak siya, Ginoo, tabangi ko. Pagkasunod adlaw, same gyapon ang nahitabo, abi niya glami na iyang katulugon, mga kahigalaan. Pagkatulog niya, pagkaalas 2:00 gabi, naa naman po'y nituktok sa pultahan. Iyan o sab giablihan, pag-abli niya kay duha naman kayawa ang naasgawas. Iyan na pong gilamba ang pultahan, o gingon pa niya, Ginoo, tabangi ko. Ginoo, akong ihatag ni mo ning usa ka kwarto, imuha na ni dinhi para mabantayan yung ko ni mo. Dihang kwarto ha, Ginoo, dihang ka para mabantayan ko ni mo. Di na gyud mo sulod, di na gyud mo tuktok ang yawas pultahan sa kong balay. Pagkaugma, lami na yung tulog, alas 10, alas 11, pag-abot na po doon alas 12, na naman po nituktok sa pultahan, bali namang yung kusuga, mga kaigalaan, ang tuktok sa pultahan. Ura na magmaguba ang iyahang pultahan. Ninawag ako sa katao, pag-apligid niya, lima naman kabukyawa ang nasbalay, ang gawa sa iyang balay. Ang nahitabo, yung ginanon sa naman ni Ginoo, na naman takay kwarto dinag, arong bubantay sa kong balay. Ingon siya, Ginoo, magsabot ha. Tagaanti ka kwarto din ha, kanito nga sa kong balay, imuha na ni. Pati ang anak, imuha na na. Pagkasunod ugma, abinyagwa na'y mutuktok mga higala, mga kaigalaan. Nanay, pagkaalas isgabi, kusog naman kaayo ang tuktok sa iyang pultahan. Ura na magyugmaguba ang iyang pultahan. Ninaog sa dito, pag-apti niya, wa naman pito naman kabukyawa nga nakat sa gawa sa ilang balay. Ingon siya na, unsa naman ni Ginoo? Gihatag naman akong halos katunga sa kong balay ang grahian. Karon Ginoo, magsabota ang akong sakyanan tanan, pati ang akong tanan akong card, ang ako ang kanang unsa na? Kanang sa card sa si tawagan na sir ang ganit. ATM, imuha na na. Tanan akong balay, imuha na ni Ginoo para di ragid busulod ang yawa. Tanan yang sakyanan, gapatalay, imuha na na tanan Ginoo. Ayaw ragtuguti nga musulod ang yawa. Pagkasunod gabi, mga kaigalaan, abi nagnindot iyang pagka alas 12 na anam po ni tuktok muras hapon nga hurag hapit tagid malangkat ang pultahan, giablihan niya pulo naman kayawa nas gawas. Ana usa ka tawo, naunsa naman tawo ni Ginoo? Ako naman tang gihatag nimo tanan ang akong balay, akong sakyanan, pati ang akong trabaho, imo na nang tanan pero naa pa magyapo yawa. Kabalo mo ang usap ang Ginoo ni tubag pugkuno? Ingon po dito kabalo. Kabalo ka? Imulang balay imong gipabantayan. Imurang balay imong gihatag. Imurang sakyanan ang imong gihatag. Imurang gihatag ang imong trabaho. Pero wala ni mo gihatag imong kinabuhi sa kuha. Posible ba mga kahigalaan? Nining taknas kagabi o magkaingunta ang atong panimalay kanunay gubot kung dili di ay kitang mismo muhatag sa tong kinabuhi dias Ginoo. May gabi na tong tanan. Hi! Ako nang gidalang ilustrasyon. Tungod nining taknas kagabi o pwede bang atong ihatag atong kinabuhi nga nas Ginoo? And I would like to tell you, maangkon gyud nato ang malipayon nga panimalay kung kita, kamo nga ginikanan, kamo ang unang muhatag nga tos Ginoo sa inyong kinabuhi. Magampo ta. Itugyan na mo Ginoo ang among kinabuhi nining taknaa. Pasayloa kami sa among mga salat. Tagai kog kaalam sa pagpasabot o pag-aplikar na mo Ginoo, labi na ang naminaw, ang yawa wala nalipay,
busa tuguti Ginoo nga mo kining masabtan ang interesante nga topiko tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Una sa tanan dalaygo ng Dios nga diin nagpanalangin ka nato nanatas ikapila na gabi e ganitay ikalima na gyud. I always say this word tonight. It might be an experience of fellowship, but the time will come. Memories na lang ang tanan nga naay mga Seventh-day Adventist nga nianis inyong lugar ug nagminsay. Di gid ni madugay ang atong programa matapos ginihigala. Ako sa pasalamatan ang nindot nga mensahe nga nagpahinumdom kanato ganiha. Dagang salamat kuya sa nindot nga mensahe nga igo gyud magpahinumdom kanato. Sa kalibutan karon adunay nilibuan ka mga pagtulunan o relihiyon, denominasyon. Naay 42, more than paniana mga higala. Okay. Nilibuan ka mga pagtulunan mga kaigalaan ang mikulanap karon sa kalibutan. Adunay lain-lain nga pagsimba, ngayon din ni Domingo ang pagsimba, napoy ingon uban, Friday ang pagsimba, napoy uban nga mga pagtulunan, nagingon sila nga tanang adlaw, simbahon. Napoy uban nga pagtulunan nga Sabado ang adlaw ipapahulay. Dili, Domingo ang adlaw ipapahulay, mga kaigalaan ining taknas kagabion. Gusto kong kalimtan sa nato ang atong mga relihiyon. Atong ipatigbabaw ang Biblia nga maghatag og lig-on nga ebidensya kung unsa gyud ang gipasimbas Ginoo. Pwede ninyong isulat kinis inyong mga papel aron makuha ag pagtagad unsa gyung adlawa di ay ang ipasimbas Ginoo. Kay ako sa diyang bata pa ko nanay nalibog pug ko sa una. Akong papa simba og Katoliko mangid mi simba siya og Sabado at Domingo, ang ako pong mama kay Sabadista man sa gitawag pa nila, simba pod ug Sabado. Naglibog ko nga anak, asa may tinuod aning duha? Simba mig Domingo, simba pod mig Sabado. Sa akong pagkabata, nagtubo ko og ako gyud mismo ang nakabasa. Ako ning i-share ninyo mga kaigalaan, pasaylo ako ninyo kung inyong mabatsyagan nga nang hilabot ko, usbon ko, ni anhi ko dinhi tungod sa gugma nga gusto na kong i-share kaninyo ang interesante nga topiko nga maghatag nato og katinawan. Kini nga topiko mga higala, gihisgutan dinhi ang topiko nga gidumtan ni Satanas. Unsa man ang topiko nga gidumtan ni Satanas nga gusto niyang gubon. Igsoon dili gusto sa Yawa nga madiskubrihan nimo ang kamatuoran. Ang Yawa musulay pagbugong sa imo sa pagtuman. Kay una-una pa lang ang Dios nag-ingon ni Adan ug Eva kinahanglan kamong mutuman. Dili ninyo kanon ang bungas pag-ilas maayog daotan. Kay kung kamo sa adlaw nga kamo mukaon nini kamo mamatay. Unsay gihimo si Yawa ay ayaw mugtuo ana di magud mo mamatay. Nikaon si Adan ug si Eva. Unsa to? Nisulod ang ginatawag nga kamatayon tungod sa sala. Yes, correct. Tungod sa sala. Kay ang tawo mas dipili nga maminaw sa kaaway inay nga maminaw sa Dios. Ato pag yung tunan mga igala. Ingon din he, unsa ang topiko nga gidungtan gayud sa Yawa? Revelation 14 verse 6 to 7 isulat sa inyong mga papel paliho. Og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad taliwalas kalangitan og kini siya gidalang walay katapusan, may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala. Bisan ang Dios mga higala, sa katapusang panahon, iya kining ipahibalo sa tibuok kalibutan ang maayong balita nga ipamantala kini ngadto sa mga nagpuyo sa yuta. Kinsa man ni nagpuyo sa yuta? Kita ni.
Ang Dios naghandong nga kitang tanan makadungog niining mensahea kay dugay ning gitaguan ug dugay ganit ning wa gitudlo sa uban. Ang kanasuran ug ang kabanayan ug ang pinulungan ug ang katawhan. Akong gihangyo atong mga children ha. Hilong sa mo gamay, mga babies din ha. Og ingon pa din eh, og sa makusog nga tingog. Kusog nga tingog siya nag-ingon. Oh, kusog nga tingog, giiyag yung gisinggit. Kahadluke ninyo ang Dios, og kaniya ihatag ninyo ang himaya. Ang gibutang gidinhi nga statement, oh. Kahadluke. Posible ba nga naapatay kahadlok karons Ginoo? Posible ba kung ang tao na hadlok pabas Ginoo? Kay nara gani gamay ang problema na unsa naman ni Ginoo oy? Daghana naman ang problema Ginoo oy, but I believe kitang tanan nga na din ni karon. Wala gid nato gina-blame ang atong Dios kay dili man siya ang naghatag sa ginatawag nga problema. Kahadloke ninyo ang Dios og kaniya ihatag ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Hi! Hi mga bata! Okay, pag mayon kong 1, 2, 3 ang inyong tubag, zip! Okay, ready, start! 1, 2, 3! Wala na itawang makita. Ah, hiluma sa kuya ang cellphone kuya ha. Okay, wala na itawang makita ron. Kaya na itawang makita, itakom lang. Okay, padayon sa taha. Ingon pa din he, og simbaha siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig. Simbahon nato siya nga nagbuhat sa tanang butang dinhis kalibutan, kinsama ni siya, tuning tunan karon. Kinsaman ang manlalalang. Hi! Kinsa gani ang manlalalang? Ang? Hi! Ang Ginoo, yes! Ang Ginoo! Ang Ginoo ang manlalalang. Ingon pa din he, ingon pas Juan, kini nagpamatuod, nga si Ginong Jesus mao ang gihisgutan dinha sa Genesis 1:1. O sige, ingon da Genesis 1:1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kinsay gabuhat sa langit ug yuta? Ang Dios. Kumuan ni kadiri sa John chapter 1 verse 1, sa sinugdan mauna ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios, og ang Dios mao ang pulong. Kinsa gani ang pulong? Ang Dios. Padayono nato. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios mao ang pulong mga kaigalan. In verse 3, ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Og niadtong mga nangahimo na walay bisan unsa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Kinsa man ang gihisgutan dinhi? Ha? Ang gihisgutan dinhi kung muadto ka sa kapitulo o bersikulo 14 og ang pulong nahimong unod. Kinsa man ang nahimong unod? Hay? Ha? Si Ginoong Jesus. Gapunting kini ni Ginoong Jesus kung i-connected siya sa Genesis chapter 1 kay ang giingon dinhi walay butang nga nangahimo, ang tanang butang nga nangahimo pinaagi ka niya. Usanis nagpamatuod nga ang atong Dios nga si Ginoong Jesus mauusab ang manlalalang. Take note, si Kristo tawo og si Kristo usab Dios. Usbon ko, si Kristo Dios manlalalang. Ingon pa din he, sa Colossians chapter 1 verse 16, kay pinaagi kaniya, kinsaning kaniya ni Jesus,
gibuhat ang tanang mga butang. Kinsang nagbuhat sa tanang butang? Ang Dios, mao si Ginoong Hesus. Gihisgutan usab dinhi mga kaigalaan. Unang manulunda, simbaha ang manlalalang. Kinsa tong simbahon? Si Hesukristo. Atong tan-awon ha, naghisguta sa adlaw, unsang adlaw ang pagsimba og dianang adlaw kinsa tong simbahon? Ang Dios, ang manlalalang, ang Ginoo. Mga kahigalaan, mo din ni purpose nga muadto ta simbahan dili di ay manghimantay sa uban. Muadto tag simbahan kay musimba kinsa tong simbahon? Ang manlalalang, ang Dios. Atong padayonon pagyon. Unsa ang timailhan nga si Jesus may pagbulutan sa paglalang? Mabasahan nato na sa Hinesis, ingon pa to sa Hinesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Mga kaigalaan, ligona nga pamatuod unya connected na siya sa first John chapter 1 verse 1. Padayon ta. Nganong naamay pito ka adlaw ang semana? Sa usa ka semana pila ka adlaw nay? Pito. Ato nang gihisgutan mga kaigalaan, adunay pito. Ang Biblia mutubag ni ana ang semana naay pito ka adlaw kay gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, unom ka adlaw og nagpahulay sa ikapitong adlaw. Usbon ko, mangutana ko ninyo, pila ka adlaw gilalang sa Ginoo ang kalibutan? Unom ka adlaw og sa ikapito na pahulay. Ato ning i-distinguish karon, i-identify nato kung unsang adlaw, ha? Unsang unang adlaw o unsa ang ikapitong adlaw? Mangutana ko ninyo mga kaigalaan. Ariha, open-minded ta. Atong ablihon, atong unaw nagkasing-kasing, o gani ato sa kalimtan atong mga relihiyon, Biblia atong tunan, unsa ang unang adlaw? Ha? Naingon din ni Domingo ang unang adlaw. Unsa ang unang adlaw? Lunes. Lunes? Ang unang adlaw, Lunes? Dayon ang Sunday, unsa man ang Sunday? Zero. Seven. Zero, dayon Monday, one. Unsa man? Unsa gyud unang adlaw? Kanang sa inyong nabalaan? Ha? Sa imuha nay. Monday ang unang adlaw. Monday. Sa imuha tay. Unsang adlaw ang Monday? Ah, unsang adlaw? Unsa ang unang adlaw? Lunes. Ah, ayaw tanang nanay. Way suwida na ini tay. Ihanay gini tay. Hawa gini suwida nay. Domingo ang unang adlaw. Kung ningon si nanay, ang unang adlaw mao ang Lunes, mangutana ko, unsa ding adlaw? Ikapila ding adlaw ang Domingo nay? Kapito. Ikapito ang Domingo. Mubalik di ay. Unya, betanawa, unsa gyud gauna sa kalendaryo? Nganong Monday man? Monday bang gauna? Ha? Monday bang gauna? Atong tunan pag hindi may orag lisod ni kayo ron. Ha? Lunes kay Sabado? Trabaho man. Be. Huna-huna asan nyo may unsa gyud unang adlaw sa kalendaryo? May pagsugod trabaho. Domingo. Yes, nay. Domingo ang unang adlaw. Domingo, sunod sa Domingo, Monday. Di pwedeng imong salangan ang, 'di ba una tay Domingo, Santo Domingo. Atong tunan ha, are. Ayaw sa mo pag-away din na, kasi mura na hinungdan ng mag-away-away mo din. Ari sa ta, atong tunaan maayo. Og nahuman ang langit og ang yuta og ang tibuok nga panon. Genesis chapter... Nidikta man eh. Yad lang. Okay, nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila. In verse 3... Og sa adlaw nga ikapito, unsa gining adlaw ikapito? Ha? Ah, Sabado ko na. Ah, sige. Sabado. Nay, unsa ikapito gining adlaw nay? Dire ka na nay. Duming asa gyud tinuod ninyong duha. Domingo. Sa Katoliko, Domingo. Ah, sige.
Sa Katoliko, Domingo, ang ikapitong adlaw. I-search ninyo, i-andama inyong dictionary, be. I-check ninyo din na unsag yung pinakaunang adlaw. Kaya kung imong tanawos kalendaryo, di po pwede nga salangan. Kaya Domingo mag-iuna. Sakto diri, Domingo ang una. Sunod, Monday, Tuesday, Wednesday. Ato pag yung tunan Mayo, ha? Aron masabta nato. Tapos sa Dios ang okay, Osbon. Sa adlaw ng ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw ng ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Mipahulay siya sa adlaw ng ikapito. O ingon pang nanay, Domingo ato ginintun-an mayro nay para mabal-an nato. Okay, ha? O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Kining ikapitong adlaw iyang gipanalanginan og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat, gibuhat og nahimo sa Dios. Pagkaninduta dining ikapitong adlaw kay sa laing adlaw gikan sa una paingon sa ikaunom adlaw, gihimo sa Ginoo ang tanan, lakip ang tawo. Pero sa ikapitong adlaw, mura ning adlawa, nga iyang gihimo, gipanalanginan, gibalaan, o gipahulayan. Pagka-special ning adlawa, ikapito, ang pangutana, unsa guro ning adlawa? Nanong isog man kay mong tinanawa na ko, ha? Ayaw mong pangisog din, ha? Kay igor akong nagwali din, eh. Osbon ko nagpahulay. Gipanalanginan ning adlawa ang ikapito o gibalaan ning adlawa ang ikapito? Mangutana ko ninyo unsa guro ning adlawa? Lunes. Lunes tay ana. Magkadiha kita ni Rantay. Lamay Lunes na din eh. Ang Sabat handumanan sa paglalang. Mga kaigalaan, ang adlaw igpapahulay usa day ni memorial para pahinumduman ta nga pag-abot sa kay kapitong adlaw mahinumduman nato nga adunay naglalang kanato og adunay manlalalang mao ang Dios labaw sa tanan. Munang ingon pa dinhi ang tao dili makabantay sa orihinal nga Sabat og makalimot sa Dios, padayon ta. Gusto ba sa yawa nga mahinumduman nato ang paglalang og ang manlalalang? Ha? Gusto ba sa yawa nga atong mahinumduman ang paglalang og ang manlalalang? Dili gusto sa yawa. Kay gusto sa yawa, unsa man, dili nato hinumduman ang manlalalang. Kay sa time nga atong mahinumduman ang manlalalang, I believe, ato siyang simbahon kay siyang naglalang nato. Siya ang nagpanalangin ka nato. Siya ang nag-provide sa tanan natong gikinahanglan. Padayon tas pagtuon, mga kaigalaan. Paduol pagitamayo. Ang Biblia nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Unsa maning adlaw igpapahulay? Gihisgutan din ni hinumduman mo. Posible bang malintan kay gihisgutan mang yung hinumduman? Basin nalimtan na ni karon mga kaigalaan, kay gihisgutan gid ni hinumduman. Unsa mang gid ning adlaw tatay? Ang adlaw ikapito. Usbo nako tay, unsang adlaw ang ikapitong adlaw? Birnes. Tay. Ha? O ikapito tay, iapa tay, way suhidanay ni tay. Kanang imuha ra gid tay. Unsa ikapitong adlaw tay? Ah. Ah, Bernes. Na. Ha? Ayaw. Unsa tay? Unsa ikapitong adlaw? Unsa ikapitong adlaw? Ah. Sir na ka. Ah, di na mausap. Di ihapasa. Domingo unang adlaw, Lunes ikaduha, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Ang ikapitong adlaw. Domingo? Dili, Sabado. Igilip. Bihuna-huna asa ninyo mayo. Gihorag. Iko na. Unang Domingo. Sunod? Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Unsa ikapitong adlaw? Sabado.
Saturday. Ang Dios nag-ingon, mga kaigalaan, hinumduman mo ang adlong igpapahulay, mao ang adlong ikapito. Di na nako ni-explain mayo, sa unong kaadlaw, magbuhat ka, buhaton mo ang tanan nimong buluhaton. Mga kaigalaan, ako pong nahinumduman akong mama ba? Ang Dios gud mismo nag-ingon, hinumduman akong mama, every time nga suguon ko niyag patis, mantika, usahay ang akong madala, labi nagsugon ko niya ng mga sibuyas, ahos, malimot, dali kong malimot, anak. Usahay sibuyas, akong madala, ahos. Natoy one time, gisugo nay, gadali siya, gaprito siya tay. Gaprito siya og pinirito. Ang una yung gihimo, yung gibutang tong kalaha, karon kay wala may mantika. In siya, no, anak, dalagan ka dito sa tindahan, palit kag mantika. Ingon siya, ayaw kalimot ha, hinumdumibiya mantika. Kay kadaghan gyud ko nalimot tay mo gitong tay maningon sa hinumdumi biya mantika ay mong paliton. Pag abot nako ron dito sa tindahan karon kay nalimot magyud ko nay. Ang akong napalit gas. Nalimot gyud ko gas akong napalit kay kanang balingag kay sugoon tay. Pag abot dito sa balay ang among kalaha gaaso na. Tungod sa kainit. Gibubo dayon ni mama ang abinyag mantika dito sa kalaha kay medyo ngit-ngit man among balay. Mogin pagbubo niya, akong mama gikusi ragid ko niya gamay, hapit na sunog tanan niyang buhok kay ni kalayo. Munang every time tay suguon ko niya, muingon gyud na siya, nak, hinumdumi biya kay limtanon ko. Ang Dios nag-ingon, hinumdumi ang ikapitong adlaw kay malimtan man. Padayon ta. Akong dali-dali o na ni. Ingon pa din he, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay, Exodo 20, versikulo 8. Ingon pa din he, 9, paingon sa 11, apan ang adlaw nga ikapito, unsaning adlaw ikapito, mao ang Sabado. Maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hihuba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan imong anak nga babaye, bisan ang imong sulugoon. Oh, di gyud pwedeng magbuhat aning adlaw. Bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babaye, bisan ang imong kahayupan, papahuwayon man, bisan ang imong dumuloong nga ana sulod sa imong pultahan. Kay kining adlawa, balaan, gipahulayan o gipanalanginan sa Dios. Espesyal kining adlawa. Pahinumduman kining adlawa. Ingon pa dinhi, kay sa unong kadlaw gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga nanini ug mipahulay siya sa ikapitong adlaw, adlaw Sabado, mga kaigalaan. Adlaw Sabado, ikapitong adlaw. Ato pa ginang tun-an karon sa dictionary, sa encyclopedia, busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw ipapahulay ug gibalaan niya kini. Padayon ta, gipahinumduman gini pirmi. Hinumduman mo ang adlaw ang igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Gipahulayan sa Dios ang ikapitong adlaw, gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw og iyang gibalaan, mga kaigalaan. Ingon pa dinhi, ang Sabat pahinumduman. Pahinumduman sa paglalang, pahinumdum sa paglalang, kaluwasan, Ezekiel 20:12-20. O gani, kinsa ang nagbuhat sa Sabat? Arita, kinsa ang nagbuhat sa Sabat? Ang Ginoo. Oh, ayon pa rin ni Ante, ang Ginoo. Atong tunan, kay pinagi kaniya, gibuhat ang tanang butang, way lain, sakto si Ante, gibuhat kini sa Dios ang ikapitong adlaw. Unsay ang gibuhat, gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan, mga kaigalaan. Kay sa unom kaadlaw, gibuhat ni Hubang langit og ang yuta, Exodo 20, versikulo 11. Apan, ang adlaw nga ikapito, adlaw ikapito, maoy usa kaadlaw nga igpapahulay, alang kang Hihuba nga imong Dios. Exodo 20, versikulo 10. Kay ang anak sa tawo, mao ang Ginoo sa adlawng igpapahulay. Kung nagsimba ka sa adlawng igpapahulay, it means imong giila ang Dios nga manlalalang. Imong giila siya nga Dios
nga mo'y naglalang kanimo, Matthew 12:8, busa ang anak sa tao, mao ang Ginoo, bisan sa adlaw ang ipapahulay. Marcos 2:28, ang anak sa tao, Ginoo sa adlaw ang ipapahulay. Lucas 6:5, nagpamatuod gini mga kaigalaan, nga diin ang adlaw ang ikapito, usa ka adlaw ang ipapahulay, o gani sa adlaw ang ipapahulay, ang anak sa tao, Ginoo sa adlaw ang ipapahulay. Padayon ta, unsa ang adlaw nga tinuod, unsa ang tinuod nga adlaw sa Ginoo matod sa Biblia. Marinay, kay, mga higalaan, unsa kuno ang adlaw nga tinuod nga pagsimba sumala sa Biblia? Ha? Unsa ganing adlaw ang unang adlaw? Domingo. Kung imong basahos dictionary, bisan i-search nimo sa dictionary mga kaigalaan, i-search ng Sunday ang mo ibutang dito, ang definition niya, moingon ang Merriam-Webster, Sunday is the first day of the week. Kung imo pong tanawos kalendar, wagay unang adlaw diha tay, di ba? Ang unang yung adlaw, gaunagi ng Domingo, ang sunod ana, Lunes. Lunes. Domingo yung una. O ang ikapitong adlaw, mao ang mga kaigalaan, masinsya kayo, sakit para sa inyo ha. Pero ang Diyos nag-ingon di ay sa balaang kasulatan, ikapitong adlaw, mao ang adlaw Sabado. Ligon gid ni nga ebidensya, nagpamatuod, kanunay nag-ingon, remember the Sabbath day to keep it holy. The seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Ikapitong adlaw mao ang adlaw sa Dios, Lord's Day. Ingon pa dinhi, we need to keep it holy. Balaan gining adlaw tatay. Balaan gining adlaw. Isulat gina ninyo para inyong basahon. Sabado, ikapitong adlaw. Bisag unsaon nimo muna pagbaligtad no sa kalendaryo nay ang unang adlaw Sunday gini. Di pwedeng dire ka magsugod sa Monday o ihap. Kay bisan ang dictionary nagingon Sunday is the first day of the week, pinakaunang adlaw sa semana. Therefore, Saturday, Sabado mao ang ikapitong adlaw nga giingon dais Ginoo. Padayon ta ha. Unsa nga adlaw ang tinuod nga adlaw sa Ginoo nga nagpamatuod sa Biblia? Balik-balik bini. Dili bang Sabat para lang sa Dios? Muni ang uban ingon sa iban. Oy, kanang adlaw ipapahulay kanang Sabado para lang mangguna sa Dios. Gihatag man na sila. Ato nang pamatud-an karon nga ang adlaw ipapahulay para sa tanang tao. Bisan hintil na ebidensya sa Biblia. Bisan ang mga stranger gitawag silag hintil, nagkip sila sa adlaw ipapahulay sa New Testament o sa Old Testament. Padayon ta. Mark 2:27, og siya nag-ingon kanila, ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tawo. Kining tawo dinhi ang meaning ani anthropos, humankind. Tanan nga tawo ang adlaw igpapahulay para sa tawo, gibuhat para sa tawo, dili ang tawo alang sa adlaw igpapahulay. Klaro kayo mga kaigalaan, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang kanimo. Kung na-feel nimo nga tawo ka, apil ka sa adlaw igpapahulay sa pagsimba. Ang Biblia klaro kay nagingon Dias Marcos 2:27. Padayon ta, ang Sabat wala gyud gihimo para sa Hudiyo. Yes, na ipagpamatuod pagyud mga higala. Padayon ta. Dikta na ta. Ang tupiko nga gidumta ni Satanas mao kining Sabat. Adlaw sa pagsimba, adlaw nga Sabado nga dili gusto ang kaaway nga muuni ang simbahon nga adlaw. Biblia gid mismo mga kaigalaan nagpamatuod o gani
Ingon ang 1 Pedro 2:21 og 1 Juan 2:6 kini nagpamatuod nga kadtong nagpamulong ni Ginoong Hesus kinahanglan musunod usab kung unsa iyahang mga lakang. Kadtong hinungdan mga katawhan nga hinungdan sa iyang pag-antos kinahanglan musunod kaniya kay siya ang example ihimplo nato mga kaigalaan, di ba? Unsay atong ginasunod? Kisa atong ginasunod si Ginoong Hesus. O klaro kayo si 1 Pedro 1 Peter chapter 2 verse 21 nagpamatuod nga kinahanglan atong sundon ang iyang mga lakang. 1 Juan 2:6. Ingon gani din sa Lucas si Ginoong Hesus, klaro kayo. Si Ginoong Hesus ba nagsimba sa adlang ipapahulay? Yes. Naas Biblia nga sumala sa iyang nabatasan ingon pa ni Lucas 4:16 ug siya miabot sa Nazareth diin siya didto magtubo ug sumala sa iyang ingkang sumala sa iyang nabatasan unsa man ni sumala sa iyang naandan sumala sa iyang nabatasan ingon pa di siya misulod sa sinaguga sa adlaw igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa bisan si Ginoong Hesus mga kaigalaan sumala sa iyang nabatasan mingon gani kag nabatasan dili lang kay karonrang si manahuna tanan nga adlaw igpapahulay musulod gayud siya sa sinaguga aron sa pagbasa mga kaigalaan o pagsimba. Ingon pa din eh, gipabalaan ni Hesus ang adlang igpapahulay. Busa sumala sa itong gitunan ang pulo kasugo. Unsa ganitong unang sugo, di ka magsimbag laing Dios. Ikaduha, dili ka magkulit og larawan og dili mo iyukbo ang imong kaugalingon. Ikatulong sugo, dili mo gamiton ang ngalan sa Ginoos pagpasipala. Ikaupat, hinumduman mo ang adlong igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Ika lima, tahura imong amahan o ginahan aron mo taas ang imong adlaw diri sa yuta. Ika unom, dili ka magpatay. Ika pito, dili ka magpanapaw. Ika walo, dili ka magpangawat. Ika siyam, dili ka magsaksig bakak batok sa imong sigkatao. Ikapulo, di ka maibog sa balay sa imong sigkatao. Ni sa iyang asawa, ni sa iyang sulugong babae, sulugong lalaki. O ingon pa din ni, kung imong galapason ang usan nini, mahimong gilapas ni mo ang tanan. Ang Biblia nagpamatuod. Mga kaigalaan, ingon pa din ni, usbon ko, Santiago 2:10 o James chapter 2 verse 10, kay bisan kinsa, ang magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini siya mahimong malinapason sa tanan mga kaigalaan kung atong nalapas ang usa ka bahin gipawalay kapuslanan samara nga atong gilapas ang tanan delikado ni samara tang nagpatay nanapaw o nagpakasala tanan atong gilapas ang kasuguan sa Dios. Busa gusto sa Dios nga tong tumanon gayod usab kining ikaupat nga sugo hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan nini makasiguro ba kita sa Sabado nga ikapitong adlaw sa semana? Yes. Daghang timailhan mga daghang ebidensya mga kaigalaan. Unsang adlaw na matay si Ginoong Hesus? Ha? Unsay tawagan na nila Semana Santa no? Friday namatay si Ginoong Hesus o pagka Sabado ilubong na siya sa lugnganan unsang adlaw siya nabanhaw natay mabasa na Mateo 28 og sa unang adlaw di ba si Ginoong Hesus nabanhaw dito sa iyang lugnganan padayon ta igsoon Lucas 23:24 o kini nagpamatuod usab og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa pagpahiluna ang iyang patay nga lawas. Ingon pa din eh, og unya na mauli sila og nangandam silag mga pahumot og mga ihap ighahaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumalas kasuguan sa Dios. Hi! Hi mga bata! 1.
2, 3. Okay, wala na yung magkuhan ha, banna ha. Padayon ta, hapit na ni Mahuman. Ang Sabat sa Biblia, pagkatapos sa Biyernes. Human sa Biyernes, unsa sunod? Sabado gid mga kaigalaan. Klaro gid kay ang Biblia ha. Ato gining tun-an, basahan is inyong balay. Biyernes, adlaw sa pagpangandam. Sabado, adlaw igpapahulay sumala sa Biblia. Sumala ginis Biblia. Ug ang Domingo mooni ang adlaw, unang adlaw sa semana. Si Ginoong Hesus dito siya sa iyahang o nabanhaw siya dito sa iyang lubnganan. Klaro gid kayo mga kaigalaan, Sabado siya. Sabado ang adlaw ipapahulay diin dito siya sa iyang lubnganan. Lima ka pamaagi sa pag-ila nga tinuod ang Sabat o adlaw ikapito. Are, pwede ninyo ning tanawan ha. Tanawan ninyo sa inyong kuan. Usas pagpamatuod nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga Sabado. Una, mao ang Biblia. Ang tinuod nga Sabat nga tung-an sa Biyernes o Domingo. Hi! Naglongos lagi mo. Okay, padayon ta. Ikaduha, diksyonaryo. I-search ni mo sa diksyonary, I tell you. Mga kaigalaan, ingon pa rin na Sunday is the first day of the week. Di gina ni mo maguba. Di gud pwede nga ang Sunday, ikapito na siyang adlaw, kaya naman siya sa pinakaunang adlaw. So ato na hinumduman, kay kapitong adlaw, mukini ang adlaw sa Dios. Mga kaigalaan, muni ang ipasimba ka na tong kanan, sumalas Biblia, o ikaduha, nga nagpamatuod ang kalendaryo sakto gyud kaayo ang unang adlaw nga gauna din ha mao gyud ang adlaw nga Domingo mga kahigalaan. Ingon pa dinhi ang disipulo ni Kristo usab nagpamatuod o gani ang lingwahe daghang kasis lingwahe adunay 140 ka mga lingwahe nga ang adlong ikapito si mana gitawag og Sabat. Kining Sabat gikan ni sa pinulungan nga Hebreo Hanon. Naay mga lain ring kwan. Aritas biblical names. Kumuato kas Biblia, ang tawag niya, first day, second day, third day, fourth day, five day, sixth day, o seventh day, Sabat. Kumuato kas Latin naman mga kaigalaan, ang tawag niya, Dai Solas. Dai Lune. Mani, mga lingwahe ni ha? Dai Martes. Dai Mercury. Dai Juves. Dies Juves, Dies Veneres, Dies Saturn. Maingon na yung kasakson name naman nga pinulungan. Sun's Day, Moon's Day, Tuesday, Wednesday, Thursday, Freak's Day, Saturnus Day. Muna yung mga pinulungan. Murag yapon, Saturnus Day. Ari na po ta sa English name. Kumato ta sa English name, ang tawag niya Sunday, unang adlaw sa Bible. Monday, ikaduhang adlaw, nagis Biblia. Tuesday, ikatulong adlaw. Wednesday, ikaupat nga adlaw. Thursday, ikalimang adlaw. O ang Friday, ikaunong nga adlaw. Ang Saturday, ang giingon din ni ikapitong adlaw, manggit, bisag unsaon mga kaigalaan. Ato nga bliw na itong kasing-kasing sa pagsabot ni ini. Kung wato na po da sa Spanish, Espanyol, ingon na po sa Espanyol, ang unang adlaw, Domingo, ikaduha, Lunes, ikatulo, Martes, ikaupat, Merkules, ikalima, Hoybes, ikaunom, Viernes, ikapito, Sabado. Kana ding Sabado nga pinulungan, gikan day na sa Spanish o Spanyol, Sabado. Klaro gigay mga kigalaan. Kumani na po tas Hebreo, Shabbat. Sa Griego, Sabaton. Sa Tagalog, kapahingahan. Murag yapon. Sa Ilonggo, inugpahuway. Sa Cebuano, igpapahulay. Sa Latin, Sabato. Sa Espanyol, Sabado. Sa English, rest day. Bisan asa ka mo adto nga diksyonaryo, magpamatuod gid siya Sabado gihapon. Mga kaigalaan, ato raning tunan, ato nga blihon atong unahon, nagkasing-kasing,
Mateo 24 versikulo 20 nagingon, pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpanglagyo dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlong ipapahulay. Gipahinom dumanta nga adlong ipapahulay, grabe ka importante sa matas Ginoo, grabe ka balaan. Kaingon pa rin na iyang gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan, mga kaigalaan. Acts chapter 13 verse 14, nagpamatuod usab kini nga mga teksto. Bisan ang mga stranger, bisan ang mga ginatawag nato mga hintil, nag-keep man sila balaan, adlaw igpapahulay. Kini